Amen. Magampo ta sa atong mga tatay, maigsoon, atong itaas atong mga kamot. Labing gamhanan nga Dios. Lord, we thank you, Father God, for this special day para sa among mga amahan na mao'y haligi sa among mga panimalay. Salamat, Father God, sa kinabuhi ngayon mong gihatag kanila. Lord, kami nag-aampo ni ikaw magalikon, kanunay kanila, Father God, Lord. Nakabalo kami, Lord, kung unsang kalisod ang ilang katungdanan, ang ilang responsibilidad, isip nga mo'y haligi sa pamilya, Father God, Lord. Lord, ikaw sa maghahatag kanunay kanila ang wisdom and knowledge and understanding sa batok sa mga kalisod pa, Father God, Lord, na among which coming our ways, Father God, Lord. Labi na, Father God, Lord, sa trabaho, nga samon nimo kanila sa among mga host, sa among host pastor o sa among Pastor Lance, Father God, Lord, nga may nagdala sa mga ministry. Father God, Lord, hatagi pa sila, Father God, Lord, og kaligon, kadasig pa, Father God, Lord, sa pagpangalagad o sa pag-lead sa ministry. O bisan pa man sa ilan ni Kuya Revi, Uncle Bibi, kay Jerome, kay Atan, kinsa pa man ang mga tatay, kay Brother Chosel, Brad Aries, yes, Chosel, Ogdonski. Father God, Lord, ikaw sa magalikon kanunay kanila, bisan layo sila sa ilang family, labi na si Donsky, Father God, Lord. Ikaw pa, Father God, Lord, magalikon pa kaniya, magahatag pagkadugang kadasig, Lord, nga mainline sa imong kabubuton, Father God, Lord. Kung bisan pa man, Father God, Lord, kanamong tanan, Father God, Lord, nga nakakaroon, Lord, hatagi po kaniyo understanding sa among mga tatay, Father God, Lord, o bisan pa man sa among pagpangalagad, dungagi pang among kadasig, Ginoo, na magpadayon kami, Father God, Lord, yo sa kalisod, loyo sa mga pagsulay, Father God, Lord, na among giatubang. Father God, Lord, salamat sa mga panalangin pa imong ibubo sa matag usa, Father God, Lord, o bisan pa man, Father God, Lord, sa among pagpamuhat, Father God, Lord, diri. I pray, Father God, Lord, na ma-inline usab kami diha sa imong kabubuton, Father God, Lord. Lord, dungagi pa ang among kadasig, Lord, sa among pagpangalagad na sometimes, Father God, Lord, ma-discourage kami, Father God, Lord, buhat sa kaaway. Salamat, Father God, sa mga gasang imong gihatag sa mga tag-usa ug mahimo sa gaming panalangin di lamang, Father God, Lord, diri sa ministry apan sa mga tao nga wala na kaila kanamo bisan sa masugatan namo diha sa dalan, mahimo kaming panalangin sa ilang mga kinabuhi. Dalaygon ikaw, God, ning takna sa kabuntagon, dalaygon ka, O God, sa tibuok namo nga kinabuhi. Balaan ka, ikaw ang Dios sa tanang Dios, hari sa tanang hari, ikaw ang amahan sa tanang amahan, Father God, Lord. O bisan pa man sa among mga father sa Father God, Lord, na wala diri sa among mga kaugalingong amahan, Lord, ikaw sa mag-bless sa ilang mga kinabuhi, Father God, Lord. Ug bailan nila, Lord, ikaw ang gamahanan nga Dios nga angay alagaran og simbahon, Father God, Lord. Ikaw sa mag-bless ug magadugang usab, Lord, nga mga kinabuhi, kadasig, kaligong pa sa ilahang mga kinabuhi karon, Father God, Lord. Bisan pa man, Father God, sa financial, ikaw sa hatag pa, Father God, Lord, o dugang pa ng mga pinahanglan sa matag usada. Like, kung ikaw, wala kami mahimo, Father God, Lord, kung wala ikaw. Ang tanan dungog, himaya, pagpasalamat mo lamang. In Jesus' mighty name, ang tanan magayon. Amen. Hallelujah. Happy Father's Day sa tanan, labaw sa among dada. Happy Father's Day. Salamat da sa imong mga sakripisyo sa amoa. O bisan pa kay Pastor Lance, salamat Pastor sa among katimbang diri sa buluhaton. O sa wala pagbiya, bisan pa sa katong among paglarga o hantod karon, imo gadyo ipanindugan ang imong saad, Pastor. Nga dili nimo biyan si Pastor Michael og ang ministry. God bless you all, mga tatay.